panahon na lisod na kayo ang kinabuhi, bisan sweldo dali ra mahurot sa adlaw-adlaw. Lunes pa lang mura gusto na Biyernes, kay daghan na kaayong trabaho nga nagpula. Alarma alas 5, mata nga buta, kaperay kasaligan aron makamata. Smile sa opisina, bisang kapoy na kaayo, kay kinahanglan man gihapon mo sukol sa adlaw. Usahay mo ingon kaya pani, pero sa sulod gusto na di ay mo logout. Maunang kung makakita ka ugong, bihira na lang karon ang empleyado nga malipayon sa trabaho. Kung na kay makita nga pirming katawa bago pa lang. Oh, wala pa kahibalo sa oharatang, wala pa kasulay og deadline nga wala itulog, wala pa ka-appeal sa meeting nga mahimong usa ka oras, pero ang tinuod nga istorya 5 lang ka minuto. Sa unang semana excited pa kaayo, bagong ID, bagong bag, bagong sapatos. Post pa sa Facebook, bless kaayo sa akong new work. Human sa usa ka buwan, Lord tabangi ko. Kahibalo na asa ang pantry, kahibalo na kinsay istrikto nga supervisor, kahibalo na nga ang urgent, usahay dili di ay usalang, kundi tanan. Pero bisan unsaon og kapoy, na ay usa ka rason nganong magpadayon. Bihira na lang karon ang empleyado nga malipayon sa trabaho. Kung na kay makita nga sige ngisi, ayaw sa pagtuo nga sayo ng iyang kinabuhi. Basin bag-o pa lang, o basin nakadawat og sweldo karong adlaw, o basin giingnan nga approve na imong leave, maonang hayag kaayo ang iyang naong. Inood, dili permi sa'yo ng trabaho, na ay pressure, na ay stress, na ay kapoy. Apan ang matag adlaw nga atong gihaguan, maoy nagbuhi sa atong pamilya. Isubondang kalampusan sa kadako sa opisina o titulo, kundili sa matinud anong paningkamot, ug sa pangandoy nga mapauswa
sa mas maayos.